Hello guys, good morning sa lahat sa tanan nga mga nag-view ning atong video. Ako inyong amigo nga nagsugod na ta sa paghimo og kandingan. Og ako ipakita sa inyo mga amigo, mga higala kung unsaon na to, unsang maayo nga gamiton nga tambal para dili udlon ang pusod sa mga kanding. So yun ani gyud mga higala kung doon natay bag-o nga mga kanding, nga mga natawo. So kinahanglan nato mga higala nga atong atimanon dili lang kay ang anak kun dili ang nanay. So kay kini nga kanding mga higala kun dili nato ni atimanon, ang iyang pusod, ang pusod niya udlon, og sa diha nga udlon ang pusod, siyempre kay pusod man to siya musubay to padung nga to sa tinae ug mahinungdan nga mamatay ang atong mga gagmay nga mga kanding. So kini nga video ako ipakita sa inyo kung unsa ang medisina nga inyong paliton para nga inyong i-spray sa mga pusod sa kanding og sa agianan sa bisong sa kanding para nga dili siya udlon, so dali ra maayo ang samad. So ako ipakita ninyo kini nga kini nga tambal mo ni siya nga akong napalit sa mga agribit. So makita na to na mapalit na to ni sa mga agribit mga higala. Kini nga tambal oxytetracycline HCI. So violet ang color ini, pwede ninyo ni i-spray sa pusod sa kanding or sa mga samad sa kanding tungod sa nagisian kini atong mga kanding mga hybrid man mga higala. So nagisian gini siya sa pagpanganak, so para nga dili udlon ang agi sa ginisian, ato ni siyang isprayhan. Og dili lang higala nga magamit nato ni sa mga pusod, magamit sa ninyo kung adunay mga samad ang inyong mga buhi nga mga kanding, baboy, mga kabaw, kung adunay mga samad sa mga tiil, pwede niyo i-spray niya kung samad sa likod kanang natunok, pwede ito ni-spray sa mga ubang nga mga hayop. So kini nga video ako ipakita sa inyo kung diun sa nako pag-spray kini nga medisina. Okay mga higala, mo ni ang aktual na to nga pag-spray sa pusod sa ato ang bagong natawo nga kanding, bagong gianak nga kanding aron nga dili duulan og mga lagong, mga langaw og mahinungdan nga magka-porma og ud ang naa sa sulod sa pusod sa atong kanding. So ig-on gyud nato ni siya aron nga dili siya duulan og mga langaw, mga lagong nga moporma og tires or od o nga mamukutkot og hinungdan nga mamatay ang ato ang mga gagmay nga mga kanding. So mao ni sa una, sa gamay pa ko ang pamaagi na mo ani, wala pa mi nakibalo ni nga spray. Pamaagi na mo mga higala, butangan na mo og lana sa lubi, presko nga lana sa lubi aron nga dili langawon ug dili makapenetrate ang od. So karon do na naman tay mga kinabag-o nga remedy. So mas dali na higala, mas dali na siya og dili na siya hassle. Ingon nga farm racer, goat racer mga higala. Og kung mas daghan ang atong mga kanding, so dali na kayo ang atong trabaho. So daghan salamat.